adlaw. Mga binati o minahal ko nga talong. Friday niya natay sumba. Diri sa ato ang Izio. Maunit mga dancers diri sa ato ang lungsod. Kung mapuhon po linggo ng kabataan ng po napatay kuhan pag-insting diri guys manig ako star dancer sa LGU Matalog. Okay guys manig ug mapuhon guys natay disco guys og mapuhon sa mao ni Kalingawan sa araw linggo ng kabataan namutay kuan volleyball sa basta every Friday aduna joy kuan sir, agang asa mag-disco sir sa dire o dire. Okay, dire ay sa plaza. Ug mapuhon sa linggo ng kabataan. Mao ni ang atong mga gwapa nga mga teacher. Okay. Mao ni kon. Mo invite sila og ang entrance sir. Entrance. Ganap ni paabang pika ng muranan. Tagpila? 10 pesos. 10 pesos. Aglamis ha? Aglamis ha? Same na gyapon. Tagdis? Okay. Maunig. Disco ta og mapuhon diri sa ato ang kuan. Linggo ng buwan, linggo ng kabataan. Katong modisco og mapuhon, welcome tanan nga modisco diri sa tuwang kan. Okay, monig mga yes sir, unsa may mga kuan, mga event ba? Provide the mga presentation. Ayun, monig speaker man ang mga gwapa pod sa San Salvador. sa Matalo mo. Uy, invite ba? Guys, Hi guys, okay, please panis ko mogma sa gabi din sa Matao dito Philippines kay linggo ng kabataan. panis ko mga guys kay di ami anda mo sa portal. Monig mga gwapa nga mga ski chairman dire sa ato ang lungsod sa Matalo. Okay? Welcome ang tanan og mapuhon nga mo disco dire sa ato ang mega disco sa ski linggo ng kabataan dire sa lungsod sa Matalo. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.